Hello langga, ako si Teacher Novi. Karong adlaw atong katunon ang mahitungod sa letter P o letrang P. Ang letter P o letrang P adunay sounds o tingog nga usbo nako. Magdungan ta sa pagsulti sa tingog sa letrang P. Usbo nato. Kamuna usab. Maayo. Ug mao kini ang mga butang o mga hulagway nga nagsugod sa letrang P nga may tingog nga payong, paypay, pato, pito, panyo, popcorn, ug daghan pang mga butang nga nagsugod sa letrang P nga may tingog nga